Gisugdan na sa Archdiocese of Cebu ang ilahang mga preparasyon alang sa usa sa mga labindakong kalihukan sa Katolikong simbahan, ang Jubilee year sa umaabot tuig 2025. Gipahibaw ni Cebu Archbishop Jose Palma ang nagkadaiyang kalihukan subay sa Jubilee year. Formal nga buksan ang Jubilee year pinaagi sa opening ceremony sunod Domingo, Disyembre 29. Sa upat ka mga gipiling ang mga simbahan, apil na niini ang Cebu Metropolitan Cathedral of San Vitales, ang Parish of Santo Tomas de Villanueva sa lungsod sa Danao. To accommodate the faithful for them to gather and celebrate the opening celebration of the Jubilee year at a common church at several areas in the Archdiocese. And third, is done to support the objectives of the Sugbo SWAT. Gipanganlan sab sa Archdiocese ang 32 ka mga simbahan o mga sacred sites sa nakadaiyang distrito sa Sugbo nga bisitahon sa mga pilgrims alang sa ilahang debosyon sa Jubilee year. Gani mibutyag si Archbishop Palma nga matag 25 years sa ulugon ang Jubilee year. It is now done every 25 years because the church thought to wait for 50 years may be too long. The theme is Pilgrims of Hope. Again, being God's children, we are exhorted to be hopeful. To hope is to believe that there is something good in store for us as we journey through life. Nagkanayon sab si Reverend Monsignor Marnel Mejia, Procession Committee Head sa Jubilee 2025, nga gipanlantawan nila nga moabot sa kapin 10,000 ka mga pilgrims ang MOSALMOT karong Jubilee 2025. We are expecting more. Like for example, Tiniladaan Choir, we might be able to gather close to 2,000. And then, mukhang pa nga mga so maybe 10,000 or more. Kini si Elaiza Penaranda, alang sa MyTV, Cebu.